Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So natadri karon sa among farm. No, kay magbisita sa mga alagang iro og mga iring og manok, no. So gikan mi sa baryo nag saka mi diri sa farm kay para magpakaon sa ilaha guys, no, kay luoy pod wala na mo sila nagbisita pila ka adlaw, no. So share lang nako sa inyo guys, no, ang view sa Matutom, Mount Matutom guys. So mo na guys, makita ang Mount Matutom guys pag walay clouds nga makatabon. Tindot kay siya view, no. So kung bago lang ka sa akong channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell button guys. Ug comment na lang po dayon kung gusto kang magpa-shoutout sa next vlog, no. So please support my YouTube channel. Unta ma-monetize na ta this year, no. So please help my YouTube channel. Please view lantawan niyo ko ang mga video nga gina-upload, no. So mo lang nako ang ginahangyo sa inyo guys, no. Please support my YouTube channel. So nanatay t-shirt nga available guys, no. So nagpahimo ta bisag di pa ta monetize, nagpabuhat ta og t-shirt na natay logo, natay free sticker sa mga motor yung motovlog man ta minsan, no. So share lang ako sa inyo ang view sa Mount Matutom. So diri sa akong palibot na ay pineapple plantation. So may bunga na siya guys, no. Kita na ako sa inyo. So mo na niyang bunga sa diri sa side sa farm na mo guys, no. Na ay bunga ang pineapple diri guys, or pinya. No, mo ni ang pinakadako nga plantation diri sa moang lugar, isang pinya. Pila lang ka months or weeks ma-harvest pud ni siya guys, no. Na po'y mag-operate diri sa dol sa mong farm, may mag-operate nga mag-harvest. Mo na ang Mount Matutom. Mount Matutom. Stigti siya guys, kay klaro buntag pa man. Pabuntag pa man good, no. So wala pa nakatabon nga clouds, no. So mo na ang kadako sa pinyahan, dili pa ni tanan nga pinyahan guys, no. So diri lang ni side sa amo ang farm, no. So mara to, please like and subscribe, guys, no. Madto na ta sa farm. So bago di ta madto sa farm, i-share sa nako ato ang motor nga gidala diri sa farm, isang Euro daan hari, color red, no. So natay sticker ni snail gaga-print og sticker, no. So baka naman sticker pa sponsor, no. So man itong motor, no. So ito na tag farm. So karon guys, mao niya mo ang tanom diri, medyo hapit na siya malaya kay lisdanan na pud, no. So naatay mga Kentucky, balanghoy or kamuting kahoy, no. So may kapayas dali guys, o nga nabali. Huwag natin kamatis, pero mga kuan ni siya guys, no. So, para sa mga reject na kay kailangan na pud pulihan, tamnan na pud ulit, no. So ani madagan kay bunga ang mga Kentucky tree guys, oh. Dagan pa kay bunga. So ang diri nga side sayutihan, ay mga sayote diri guys, no, naibunga gamay diri. Cute. Tapos diri okra, bulak sa okra na siya diri guys. Talungan, mga side talungan. So mo din imong payag dati guys, oh. Payag na mo sa una, tung wala pa may payag diri sa ubos. Muna ni ang una-una na mga payag diri sa among uma bago mi nagbalhin sa ubos, no. Nabandon na siya. So napunta diri pasulod ang payag or balay sa ubos, no. So
Ang mga kawayan. Gate na gamay. Dalan pa ubos. Dari sila pun ya pagkakaan. Sabi ko ito. Kauna. Miming. Semua din si Lingji, si Sabi. Lingji, Sabi. Kaun mi nga. Mukbang na ming mukbang. Namukbang mo ming, namukbang. Dali ako tanong diri oh. So, mo to mong ero guys. Oh. Ero. Wala ka untuy. Lambod man ang higit sa ero. Toy. Na, kaon na. Mo rin mong ero. Mga mga alagang ero dahil sa bukid. Nasa napaka mo na mga dodre magpakaon sa ilaha. Huy, pagpuyo ba kayo nalambod? Puday mi diri guys mga isda nga gapi. Mga gapi. No, so bisag na sa farm napud mi mga isda diri. Di mi magpapildi. Trapal pond. Trapal pond lang malakas. No, so kay mga alagang gapi. Busog na siya ba? Busog na no. Treasure mga treasure. Papang kaliko, sinatanan niya si Papang B. Wag mo bro, yung matabi ka tinanaw kay Papang B. Sabi. Silip sa ba? Very. Makan na. Bukan is dabe.